sa langit nung puloy anak, kung pasanon mo lang ang tanan nga lulan, maangkon mo ang himayan dayon. Si Jesus kanimo akiuban, ngadto sa langit nung puloy anak. Gitala mo ba ngadto kang Jesus, ang gibati mo nga kagul-anan. Si Jesus kanimo makiuban, ngadto sa langit nung puloy anan. Pasanon mo lang ang tanan nga lulan, maangkon mo ang himayang dayon. Si Jesus kanimo makiuban, ngadto sa langit nung puloy anan. Kung pasanon mo lang ang tanan nga lulan, maangkon mo ang himayang dayon. Si Jesus kanimo makiuban, ngadto sa langit nung puloy anan. Si Jesus kanimo makiuban, ngadto sa langit nung puloy anan. Ngadto sa langit nung puloy anan. Mayong gabi sa tanan. Malipayon nga adlawng Domingo. Malipayong unang adlaw sa semana. O malipayong ikaupat nga adlaw sa atong 10 days of prayer. Kumusta ang atong eksperyensya mga kaigsunan sa atong pag-ampo? Aduna na ba'y mga pagtubag? Aduna na ba tay nakita nga kaayuhan gikan sa Ginoo? Or aduna na katawhayan sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon? Siguro mga igsoon, nausab siguro ang ato mga
pagtagad may tungod sa atong mga pag-ampo. Ang ato ikalipay mga igsoon nga na-encourage ta ug nagmalipayon ta diha sa atong mga pag-ampo. Pero ang pagtubag sa Ginoo mao gyud ang atong kalipay. Oo o dili tubag sa Ginoo. So nini higayuna sa gihapon ato pod nga gitamyaw nato ang atong mga kaigsuonan, no? Nga o kadasig nato nga nagalantaw karon sa atong live. O ang Dios magpanalangin kaninyo. Salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo karon sa atong mga pag-ampo. Alang sa pagsugod mga kaigsuonan atong dapiton ang Bulang Espiritu nga maoy magauban kanato karon. Pinaagi sa paghangyo nato sa Ginoo diha sa atong mga pag-ampo sa hilom ug ato siyang daygon uban sa pagpasalamat. Magampo ta mga igsoon. So human na tag-ampo mga igsoon, buot pasabot, kauban na nato ang Ginoo. Nara sa atong kiliran. Siya ang naghimo nga balaan anining atong panagtigom karon. Og ang atong programa magapadayon sumala sa pagsugod ato gyud kini ugyunan sa pag-awit. Atong kantahon ang Leaning on the Everlasting Arms. Unya, palihog lang ko og ukabdaan sa atong mga hymnals para dito na taday mga igsoon sa atong opening song. Wala ko kabalo unsa ni ang nakabutang diri is hymn number 469. I don't know unsay kuan. 295. So sa SDA hymnal, English ni siya hymn number 469 pero sa ato ang Cebuano version 295. Dayon usa ka pag-ampo nga offer nga to sa Ginoo pinagi ni Kadasig J. Mondidondo. Human mga kaigsunan mao ang special song natay special song na naka-assign karon. Dayon mao na dayon ang ato nga speaker si Brother Daniel Nordin, no? Nga ato mabatian karon sa pagsaysay sa mga importante kayo nga mga butang. So sa atong pagpaminaw niya, atong sabton mga kaigsunan kay usan ni nga makapadasig nato diha sa pag-ampo. Pagkahuman mga igsoon na gamay lang nato nga mga discussion. Human mao dayon ang atong prayer band. So by group lang gihapon ta mga kaigsunan, mas tindot man gyud nga by group nato. Dahil isulti nato ang ato nga mga prayer requests, no? So daghan ta mga prayer request, personal, family members, i-pray nato atong masilingan, pray nato. Inalan ta maging specific kay mao naman ni ang ato na tun-an kagabi. Dayon usa pa gyud nga mga prayer request nato mga kaigsunan nga kinahanglan nato dal-on sa pag-ampo. And never gyud ta mga igsoon magunahuna sa atong pag-ampo nga para nato kundi pagdaog og kalag nga atong pag-ampo sa kaluwasan sa kanato og sa kaluwasan sa atong matag kaigsuonan.
ug sa atong ginaampo. Okay? Dayon mo na dayon ang atong closing song ug ang closing prayer. So mga igsoon, atong sugdan kini. Atong yun atong chorister sa hatag sa atong opening song. Manindugta for our opening song, Leaning on the Everlasting Arms, sing number 295. 295. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning, leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. Oh, sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms. Why a blessed peace with my Lord so near, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. Mangluod ta mga kaigsoon sa pagkampo. O Diyos nga labing gamhanan, tagya sa matagusan na mo ang kinabuhi. Ginoon ako ang pagpasalamat, pagdahig diya kanimo. Sa tibok adlaw nga ipapahulay, ikaw nagauban gayud kanamo, nagaprotekta, nagahatag kaalam nga lignon sa tibok adlaw nga ipapahulay. O Diyos, nining takna sa kagabion, sa mo ikaapat nga gabi o adlaw sa 10 days of prayer. Mong gipasalamatan nga nakaabot kami nining kagabion. Ginuunas tanan kami naghangyo nga ikaw magapasaylo sa mga sala sa pulong man sa buhat ug sa panghunahuna. Pero nga takos kami diha kanimo nining kagabion. Ug naot nga ikaw magapatunga kanamo karon samtang kami magapaminaw sa mga testimonya nga makapadasig kanamo. Ikaw maghataw kaalam nga langitnon nga ang magawa sa mga baba sa mga manog. Pinsahe karon si Brother Daniel Binurdin at kamahatag nga langit kon nga kaalam ug kanamo man Ginoo na nagapaminaw makasabot sa mga testimonya na batian karon. O Diyos, wala kami harang mahimo kung wala ikaw. Busan nining taknas gabion naot nga ikaw magapatunga kanamo karon. Mong presensya magauban kanaw anton nga ang programa matapos. Ug kining tanan namong giampog gipasalamatan. Pinagi lamang sa mong bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga personal nga manluluwas. Amen.
Ngayong gabi sa tanan. Ang uluhan sa akong i-testimony karon, mga pag-ampo nga wala tubaga ug pagtuo. Isaya 40 bersikulo 31. Apan ang mga naghulat sa Ginoo magapabag-o sa ilang kusog. Paghulat. Lisod maghulat. Kinsa ba ganahan maghulat? Maghulat sa doktor, maghulat sa linya, maghulat sa langay nga eroplano, o maghulat sa tao nga maulahi sa meeting. Si Abraham naghulat og 25 ka tuig alang sa tubag sa iyang pag-ampo. Si Moises naghulat og 40 ka tuig aron sa paglihok sa Dios. Si Jose nahimong ulipon og pila ka tuig, unya napriso pagayod sa pila ka tuig. Dili sayon nga maghulat sa Dios sa ingon nga kahimtang. Daghan nga pananglitan sa Biblia ang nagapakita kung giunsa ang paghulat o pagpaabot sa tabang sa Ginoo. Bisan pa sa kalisod sa paghulat, ang Biblia nag-ingon nga ang pasensya usa ka kinaiya sa mga katawhan sa Dios. Sa pag-ampo, mao usab kini. Usahay kinahanglan nato maghulat alang sa tubag. Sa matag tinuod nga pag-ampo, adunay tubag nga moabot. Tingali dili kini moabot sumala sa imong gusto o sa panahon nga imong gipangandoy. Apan kini moabot sa paagi o panahon nga labing angay alang kanimo. Ang mga pag-ampo nga imong gihalad diha sa kahasol, kapoy o pagsulay, gitubag sa Dios, dili kanunay sumala sa imong gipangandoy. Apan kanunay alang sa imong kaayuhan. Kung magpaubos kita sa atong kaugalingon o magpresentar sa atong panginahanglan sa klaro o detalyado nga paagi, nga nag-ila sa atong bugos nga pagsalig sa Dios. Siya motubag apan kasagaran kinahanglan kita maghulat. Usahay kinahanglan pa ang mahurot nato ang tanan natong kapanguhaan o opsyon sa dili pa mulihok ang Dios. Aron mahibal-an nato nga kini gayud siya ang naglihok. Kung mutubag siya dayon tingali mag-angkon kita nga kini atong abilidad. Kung wala kitay makitaan nga klaros nga solusyon sa krisis, ang Dios moingon lamang sa usa ka pulong og ang butang nga wala nato damha mahitabo. Jeremiah 33 bersikulo 3. Tawga ako og ako motubag kanimo og magapakita kanimo og dagkong mga butang nga dili nahibaluan. Isaiah 26 bersikulo 3. Ikaw magatipig kaniya diha sa hingpit nga kalinaw, siya nga ang huna-huna nagapabilin diha kanimo. Apan kung dili siya motubag sa panahon o paagi nga atong gipangayo, mahimo natong huna-hunaon ang wala siya motubag. Ang Dios motubag sa matinud-anon o mapainubsanon nga mga pag-ampo og ang iyang tubag mao ang labing maayo nga tubag. Ikaw gitawag sa paghibalo sa gugma sa Dios. Efeso 3 bersikulo 19. Mao kana ang imong gikinahanglan sa magkalawom ang imong pagkaila kaniya. Mulawom usab ang imong pagsalig kaniya. Muuswag ang kalinaw. Nga anaa kanimo, musamot ang imong pagkaandam sa paghulat sa iyang
pagiya ug ang labi natong andam sa og paglihok. Iyahat ang imong pananaw ngadto sa kaniya. Iyang gugma nga saad ug mga paagi nga iyang gipakita sa milabay nga mga pagsulay. Ang Dios nasayod sa gugma. Kaugmaon nagaamuma siya kanimo, apan nagpakabana usab siya sa uban. Tingali dili siya mutubag karon tungod kay adunay siya mas maayong tubag. O dili pa kini ang insakto nga panahon, o dili pa ikaw andam alang sa iyang plano. Tingali aduna siya'y lain nga tubag nga nagatiman sa uban pang mga panginahanglan nga tingali wala nimo mahibaluan. Tingali usab tugutan niya ang pipila ka mga butang sa imong kinabuhi isip paagi sa buot sa uban nga dili makabot sa uban nga paagi. Daghan ang mga panghitabo nga masabtan lamang nato kung tua nata sa langit. Hinumdumi si Jesus wala moanhay og mamatay aron lamang hatagan kita og hayahay nga kinabuhi dinhi sa yuta. Sa pagkatinuod miingon siya nga sa kalibutan adunay mga pagsulay. Juan 16 versikulo 33. Kasagaran gigamit niya ang mga pagsulay aron tudloan kita og mga leksyon nga makatabang sa pag-uswag sa kinaiya og sa pagkabot sa kaluwasan. Ikaduhang Korinto 4 versikulo 17. Og kining gamay og lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamog labing kadako og walay katapusang himaya nga labaw kaayo sa mga kalisdanan. Busa imbes nga muhangyo ta sa Dios ang kuhaon ang mga kalisdanan, hangyua siya nga mutabang kanimo nga mo tubo og makakat-on og pinaagi niini. Ang atong labing dako nga panginahanglan dili mao ang mga butang nga atong giampo, bisan pa ang kasagaran kini mga tinuod nga gipanginahanglan. Ang atong labing dako nga panginahanglan mao ang pag-ila sa atong Dios. Ang pag-uswag sa atong pagkaila kaniya makapauswag usab sa atong pagsalig kaniya. Og musamot pa nga tugutan nato siya nga mulihok dinhi kanato. Gitawag kita sa Dios sa pagampo o pagpangita kaniya sa iyang presensya, sa iyang plano, sa iyang pagiya. Siguro ang pag-ila kaniya sa dili pa ka mangita og tubag og tabang, unya itugyan kaniya ang tanan mong kabalaka og maghulat diha kaniya. Og maora to ang akong testimoniya. Nindot kay mga kaigsunan, no, ang atong mensahe. Salamat kayo, Brother Daniel. O karon mga igsuon, tuguti ko ninyo sa pagsaysay o dugang pagyud nga o gamay nga nindot kayo nga naa diri sa ato mensahe mga igsuon. Kaning naa sa ato karon nga pagampo, kaning giingon nga hulat. Ano sa man kita mo hulat? Ano sa man kita mo padayon sa paghulat? Unsa man pud ang atong gihulat? Ha? Ang tubag ba sa atong pagampo mo atong gihulat? Nadiri mga igsoon giingon sa ato nga mensahe karon
Nga maka-encourage kinato mga igsoon sa pag-ampog sa paghulat pagyod. Unsa? Hala, dili di ay mga igsoon nga gipractice ta nga mahimutang humble. Dili di ay nga gipractice ta nga mahimutang patient. Dili di ay. Ang ato di ay mga igsoon nga paghulat mao di ay sa paagi usab nga kita mga kaigsunan maghulat di ay sa atong kaluwasan. Ngano man kaning atong mga pag-ampo kung sa kuan pa ni gabi atong gistoryahan generic man, generic ba general nya di og specific pod murag lahi nga mga pag-ampo kay murag maingon na to nga dili anang para lang gid nato sa atong kagalingon nga mga pag-ampo ba. Pero ang tinuod ay mga kaigsuonan, nganong kinahanglan kita muhuwat kay ang Dios mismo unsa mohatag ra gyud unya sa tubag. Unsa ang the best nga tubag sa Ginoo nga ihatag niya sa matag usa nato nga mga pag-ampo? Mao ang sumala pa dinhi sa giingon sa atong nabasahan. Diba, di man ang gusto man sa Ginoo nga kita malipayon, pero naingon siya nga kita moagi sa mga kalisod. Gusto niya nga atong hulaton mga igsoon, mao sa atong mga pag-ampo nga kita makaabot unya sa adlaw siyang pagbalik. Kay ang magpabilin hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Ngano man mga igsoon nga kinahanglan ta mag-ampo gyud. Ngano man. Ngano man nga kinahanglan gyud ta mo surrender sa Ginoo. Ngano man nga kinahanglan gyud ta og pagsalig sa Ginoo. Ngano man nga kinahanglan gyud ta muhigda, musandig, musalig sa Dios. Ngano man. Di ay mga kaigsuonan wala ta makahibalo sa atong future. Kinsa may nakabalo sa inyong future? Wala. Kinsa may nakabalo nga ugma na ay mahitabo? Kinsa ay nakahibalo nga sa sunod adlaw mao na ang tubag sa atong pag-ampo? Wala. That is why we need to pray. Kay dunay Dios nga naga-care kanato. Kay dunay paglaom sa unahan. Kay wa ta kabalog unsay naa sa ugma. Unya mura ta mga kaigsunan bagalakaw nga wala ta kabalo sa pikas bahin ni ana. Sayop mga igsoon ingon nila nga inig kamatay na ay kinabuhi sa likod nga itang na to ana nga mubiya ka sa imuhang lawas. Dili mga igsoon. Wala na siya sa Biblia. Kung mao man lang na mga igsoon, di na lang ta magampo. Total, kung mamatay ta, buhi raman ta gihapon. Naragyapon tay consciousness. Naragyapon tay pagkabalo. Pwede ragyapon ta magsuroy-suroy sa kalibutan. Nga morang ginahandom na to nga mahimutang tagulilong, di na gid ta makitaan. Ang ginahandom na to nga mahimutang mulupad, magsige lang taglupad-lupad kay giingon nila, espiritu na lang ta. Dili na mao mga igsoon. Why is it nga kinahanglan nato magpray? It is because we don't know our future. And now is the time to live a life fully surrendered to the Lord. Kinsa may gahuna-huna mga igsoon nga if example lang ha. Dili lang gyud unta mahitabo. Example lang ha. Kisa may maghandom nga example ako. Kisa may gahuna-huna nga maimpierno di ay ko sa ulihi. Wala man ko kabalo. Kisa po'y gahuna-huna nga basig malangit ko. Wala po ko kabalo. Unsang atong kaugmaon nagadepende sa unsang atong pagkinabuhi karon. Mao na mga igsoon nga we need to pray. Why nga si Jesus nabatasan niya mag-pray? Kaya tawo siya.
sa ana nga panahon. Unya, kay tao siya, limited mga igsoon ng iyang pagkatao. Kinahanglan pagid siya mosalig sa iyang amahan. Kinsay nagsulti niya nga ang usa ka makasasala maginusol? Is it Jesus Christ himself nga nakasayod siya kay Ginoo siya nga kana siyang tawhana maginusol? No. It is God's. It is God and it is the Holy Spirit of the Lord nga mo'y nagkaman niya nga dunay tao nga magunsa maghinulsol. Kinsa may nagdahom nga si Jesus moadtos Damascus ug makita niya ang usa ka tawo dito nga iyang luwason. Kinsay gamando? Ang amahan sa langit. Dili siya. Kay wa siya kabalo sa iyang future sa time nga siya unsa? Tao. Kay kung tao siya mga kaigsunan, pero Diyos nga iyang dunag gihapon gahom sa pagka-Diyos, abi niyo mga igsoon, dili na siya mamatay. Kay Diyos man siya, di siya tao. Di siya masakitan. Pero kiniani siya nga tao, nagkinahanglan siya og direct nga unsa? Pag-ampo sa amahan aron makasayod siya ug unsa iyang kaog maon. Ha? So, nga man dire, God knows our future. Kung mutubag ang Dios, maayo. Nganong gitubag niya kay maupod iyang plano. Kung wa gitubag sa Dios, maayo gihapon. Nganong wala niya gitubag kay dili the best nga time para nato ngayon tubagon. Or nganong wala niya gitubag kay wala nasubay sa iyang plano. O man ta kabalo mga igsoon. Mao na nga kinahanglan ma-develop na tong kinaiya sa paghulat. Ma-develop na tong kinaiya sa paghulat. Kay kung dili ta kabalo mo hulat, di pa mo abot si Kristo nangawala na ta sa simbahan. Sakto ba mga igsoon? Nganong muhulat ta? Aron mabansay ta sa paghulat sa kaluwasan nga atong hulat. Unsa dapat atong iampo mga igsoon? Instead of asking God to remove challenges, unsa yun rin? Atong pangayuon ang tabang sa Dios nga makalahutay hinuunta sa mga pagsulay sa kinabuhi. Kay wala gyud ang Dios nagpasalig nga lipay ta. Wala ga pasalig ang Dios nga nindot og hapsay itong kinabuhi ning kalibutana. Nagpasalig Ginoo ng Dios nga kita unsa makaagi og pag-antos, makaagi og paglutos, busa. Ang ato pagampo dili di ay pagpatawhay kundi pagunsa. Mangayo tagtabang sa Ginoo nga makalahutay ta sa paghulat. Ang greatest need nato mga igsoon is kaluwasan. Dili na kung unsa-unsa na ang atong ginapangamuyo. Sa pag-ampo pa lang, ang atong pag-ampo dapat para sa kaluwasan. Dili sa kalaglagan. So ang Ginoo naghangyo, si Jesus nagpakita sa iyahang batasan sa pag-ampo. Naghangyo ang Ginoo, nagtawag siya kanato sa pag-pray. Pangitao nato ang iyang presensya. Ang iyang plano pangitao nato. Ang iyang giya pangitao nato. Seek to know Him before seeking answers and help. Mas dapat unahon nato pag-ampo ang pag-ila niya kaysa mangayo ta, mag-ampo ta kay mangayo ta sa atong gusto nga kalibutanon ra biapon. Di ba? Mas mag-ampo ta nga mas makaunsa pa ta, makailata niya. Dayon once nakaila na ta sa Ginoo, ato na dayeng isandig ang tanan nato nga mga gikinahanglan sa pag-alagad
ug sa pagkinabuhi nga Kristohan. Amen. Amen. So mga kaigsunan, atong ihatag ang tanan nga panahon karon sa atong groupings. So gihangyo namo nga naay mag-lead gyapon sa matag usa ka grupo. Isa ka grupo dinhi, isa ka grupo diri. Sumala sa atong naandan, ang atong mga kaigsunan nga gikan sa Lipat-on Church, niya man sila karon, usa sila ka group, no? To be led by Brother Bibit, kisa pa ni Sister Rhoda, Ma'am Dinden, naa sila si Ma'am Luz. Salamat din nga naa sila karon, no, from Lipat-on Church. Dahil ang atong mga kaigsunan dinis Calatrava nga pagagiyahan, pag-led ni Pastor o requested by Tita Milogene. Si Pastor niya naampod si Brother Fredo, Sister Normi, si Ma'am Maricho. Okay? So mga igsoon, mag-group ta, mag-discuss ta mga kaigsunan sa atong mga prayer request. Maghangyo ta sa Ginoo nga atong mga pag-ampo tubagon. Kung mag-ampo ta sa atong isig katao, ato silang iampo nga sila maabtan sa kaluwasan, sa kamatauran. Ato silang dalon mga igsoon gyud sa atong mga pag-ampo. Okay? So gihangyo na akong tanan sa pag-proceed, mag-ampo ta.
It is well with my soul. 361. When peace like a river attendeth my way, where sorrows like sea billows roll, whatever my lot thou hast taught me to say, it is well, with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. My sin on the joy of this glorious thought, my sin not employed, but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. And Lord, haste the day when my face shall be sight. The clouds be rolled back as a scroll. The trial shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Let's pray. Our Father in heaven, Lord, we praise you for this wonderful evening that you've given unto us, for the messages that we have heard, and for the answered prayers, and for hearing our prayers. Ginoo, may you be with us as we go home. May you protect us from any harms and dangers, and may you bless us, Lord, all throughout this week of prayer. Forgive us from all of our sins. This we pray in the loving name of Jesus. Amen.